sapat, ba't di mo sinabi? Uy, Madi, tsada ka nagtingog si Buire, no? Nakabalo ba ka sa chika, ano? Sa may chika na, Madi? Uy, nagbulag na sa siyambahan, no? Uy, mao pa? Bagulang mo tos lagi kasal. Mao gani, at nga na po gani kung nagbulag sila. Wala, uy, kaluwi ba taon niya? Wapa na ba na siya, tsada pagigtingog. Nya, ibulagan pagiglugar. Uy, mao gani, muniwa na sabtan ako. Nanana sa iya tanan. Di gibulagan lang yapon siya. Ay basig nakitilaw laing putahe. Aktor, Madi. Ay masinsad wata kabalo kay nabay mga ing anak katilaw bitaw ka ng lami gid nga putahe. Mobiya na dahil dito sa daan. Mao lagi. Sige nga na nangitabo. Kaluya sa di muera, no? Wapa na gaya siya na kuhan pagi charag tingog ibulagan manggan isa yang bana magunsa na lang tani mga alanganin og nawo. Ay mao lagi, Madi. Usa kita di kita pataka o kaning tumpangan ng mga lalaki karon. Magkuanta binarunong gid ta ato gintan-awon kuan bagi sakto bagyod. Ay mo lagi, Madi. Kay bisag ako nagapungip sa ako karon di gid ko kapataka basig mailad ta. Mo lagi, Madi. Sa ikaw ayaw gyud pasagday na diya ay magugugukod sa imo. Kayo bali-bali siguro hagyod bahalag alanganin ang nawong basta kay siguro saan man ang itsuraan. Uy, na pagabot sa panahon hulagan nagyapon to larong nagyapon ta. Ay mo lagi, Madi. Dagan na bitaw mga lalaki na pungit sa ako diha bisan tulog tanaw ako ng pangit ba ko pero in fairness dagan mga lalaki lakag-lakag sa ako. Uy, mo pa kahilas ko ni mo eh. Pangit kay ka na dagan kay maglakad si mga lalaki. Oy, yung anak ko bitaw, Madi. Kuha na ni kaning kang muera is kuha na iya lesson learned. Pero loy ba siya, no? Ibinuangan lang siya. Ay bahala na siya daw basta kay ato. Nigurot ta, kita mo pailat, Madi. Wag kang